Lahi na inyong duwa ron be. Kay ang mga duwa sa una ug karon lahi na kay dako na kay kalahian. Amo dako pa, then amo kay pang langit nga. Kuha na Asad sisira na bulaklak. Ang kanang sisira ng bulaklak, uso sa kina sa una magat. Sisira ang bulaklak, papasok ang ray na. Di man ana. Sisira ang bulaklak, mubuka ang bulaklak. Batating sa ray na. Ay pangkibot kimbot. Ibaw mas ni Kajin mga nalupig. Buntiyaya bunyeye. Karong panahon na maket ang mga batan-on ron. Hilig ni jog kay gadget tungod sa uso na kayo ang gadget ba. Pwede mag ang duwa na ron kay kon mga cellphone. Mga cellphone magduwa og Minecraft. Oh, lahi na. Magduwa og Umucraft. Mga Mobile Legend. Mao na siya mga latest nga mga duwa ron sa. Kami ta magduwa sa aming batulata. Sa asa na pwede na ka mo explore og mayo sa usar ka lugar gamit lang cellphone. Pero pwede sa ka magduwa sa batulata. Oh, sa una mga kayat ang mga duwa batulata. Siyatong katong kanang batulata Tagalog ana tumbang preso. Aw. Oh, tumbang preso. Kanang ang lata naon ba pakon ba ya. Nay lata be pakon. Naon ba pakon. Naon. Pakon nilas. Balag. Naon. Lata naon. Pakon nilas dagan ka. Ana na siya. Kanang batulata. Ya siya katong kahoy nga putlon na. Kahoy putlon naon mo. Saan na nya diyon. Kahoy na putlon. Ya. Imo nga naon. Pak. Nay mga duwa sa una. Ano tulot pak. Ano mo yapon mo. One. To dangawon mo ba? Man siya siyatong. Balikan ka na. Ano mga duwa karaan sa una mga kiyat. Karon ambot na nakahinomdo pa mo Wala ko kibawan duwa ang mga kiyat. Ang mga duwa sa unang panahon. Yang uban be kana magduwa sila. Ari magduwa sa kanang mga kalibunan ng mga bata. Ana magduwa sa libon galing ana. Kanang nay mga kahoyan. Ana day magduwa magkapit-kapit sa kahoy magdakpanay way tugpahay. Lagi murag mga unggoy. Oh, murag mga unggoy magyat kay magsigkapit-kapit sa kahoy way tugpahay kay ang mutugpas yuta. Hago naman to siya. Dili sige kapit sa kahoy dakpanay, kapit sa kahoy murag mga unggoy lagi. Pero grabe kay to ehersisyo magyat mo to mga bata sa una mga panahon. Ako wala ko grabe kay kanang kuan. Wala sa unggoy. Grabe kay kakilas ba? Himsog kayo. Mga kiyat wala sa tungod sa mga duwa ba nga kanang physical nga duwa ba? Kanang mga kiyat wala sa ganay yun. Wala ko ako sa lahi na karon nga magpundoras lingkuranan. Ako mga kiyat kay unggoy masag ko mga kiyat kat kay kung tambis. Na ni Kajin unggoy ko no siya. Kat kay kung tambis wala kong tiki. Oh. Kat. Ang duwa ron, pwede na lang ka maglingkod sa imong lingkuranan, magduwa na ka. Labon, magnaana sa. Oh, ang duwa karon mga kiyat, pwede na ka maglingkod sa lingkuranan, nagduwa na. Oh, ang duwa sa una kay kinanglan mudagan jud ka. Mudagan. Gamit jud ka sa imong kamot og tiil, pareho nang mga balibol. Pareho nang dakpanay, dakop-dakop, hago-hago. Oh. Ya, kanang katong suwen ako na mga kiyat. oh, tombang priso. Ya, katong bahay-bahay. Wala. Katong kuan, hubong-hubong, bahay-bahay. Ana. Ya. Tago-tagoan. Katong Dr. Wakwak help me. Dr. Wakwak help me. Dr. Wakwak. Oh, kanam na. Dr. Wakwak help me kanang magtiktoyok sa kano mga nana. Ana, for example magat magtiktoyok ana ya. Diyan tabangan mga tayo. Ana mo lambod-lambod mo ya. Iya mo mong kuanon, tarungan mo nila para mabalik mo ba. Ana. Ya katong mag-Chinese. Oh, Chinese, magbagol. Kanomdom pa mo ng bagol magat. Oo. Ya, wala ko ginundong ng bagol-bagol oy. Kanang kuan sinilas si ana nya. Anaon? Mga ana magat. Sinilas. Dili ana. Wala siya bagol ni. Nya diyon. Kanang kuan. Bagbix. Ang kana ana. Ana ba ana? Dayon. Lagi ba na? Oh, ana Bix. Mao na mga duwa nga kanang kuan kayo. Kay tungod sa panahon sa una gud nga wala pa yung mga cellphone ba. Oy kan. Ang TV pod pila pa pod kabuok na TV sa una. Pero naguba na. Mga TV karaan ba katong dagko kay globot. Ilanan, ang TV lanan naguba na karon. Di battery pa magyat, ni kawek sa battery. Wala, di gyud katanaw slida kay. Naunsa, palutan dai para ang sa una magyat lay sa una nga nay TV ganay na television na. Kapukan gid sa mga tawo. Murag sinian. Naunsa mga kagyan. Karon awa na hay nagbitbit cellphone, pwede naman katanaw slida. Okay, nakapalit ang cellphone.
Ari na sa cellphone mo tan-aw mga kayat kay pwede naman i-search nimo. Ug sa imong ganahan tan-awon. Lahi na jud kayo dako na kay TV kanahian na, mo. wala load kay magtanong cellphone. Oh, labi na ang TV ron nga. Kuan, signal na sus. Makita na bisag unsa nga channel. Makita ra jud. Nay mang Salamat sa inyong pag-support sa among YouTube channel mga kayat. like, share, Please share, please support Probinsyanong kayat. Thank you.